Mga igsoon, maayong adlaw kaninyong tanan sa gihapon. Aniano sab kita magapadayon nining atong tulumanon sa pagtuon sa pulong sa Ginoo. Kumusta kamong tanan dinis palibot sa isla sa Mindanao, Visayas ug sa Luzon ug bisan pa sa atong mga kaigsunan nga naa sa gawas sa nasod. Kumusta kamong tanan? Hinaot nga nining adlaw kita tanan nakadawat sa daghang mga panalangin nga gihatag sa Dios kanato. Ato nga timbayaon ang tanan nato nga mga subscriber, ang atong mga kaigsunan sa Seventh-day Adventist Church nga nagasunod niining atong tulumanon ug sa tanan natong mga kahigalaan. Mahimo nga inyo kini nga i-like o i-share ngadto sa atong mga kaparintihan, mga kahigalaan, mga kaigsuonan nga buot nato nga maabtan sila sa mga mensahe sa kaluwasan nga gihatag sa Dios kanato. Ato usab nga i-subscribe kini atong YouTube channel sa SDA Ranes. Karong adlaw atong tun-an ang duha ka managlahi nga mga panahon nga gihisgutan diha sa Biblia. Kung unsa man ang buot pagpasantok niini o unsa man ang mga unod sa ato nga pagtuon, hinaot nga imog yung subaybayan gikan sa pagsugod o hangtod sa pagtapos. Kay kon igo ra ka mo sugod, di ka mo abot sa pagtapos, di mo masabtan. Mao na nga ang tuyo nato god nga masabtan nato ang mga pulong sa Ginoo. O dili lang kay magsige lang taog katawa, sige lang tag TikTok, sige lang tag yaga-yaga. So kining ato dinhi atong gi-apply dinhi sa ato YouTube channel, mga importante kini nga mga butang. Importante alang sa kinabuhi sa tao kay maghisgot man kini sa atong walay katapusan nga kaugmaon. So karon duha ka managlahi nga mga panahon. Matud pa sa 2 Corintios 6 versikulo 2 nagaingon, sa panahon nga gikahimut-an ikaw akong gipatalinghugan, og sa adlaw sa kaluwasan ikaw akong gitabangan. Tanawa karon mao na ang adlaw nga gikahimut-an, tanawa karon mao na ang adlaw sa kaluwasan. Usa ka lahi nga panahon, no? Nga gihisgutan ni Apostol Pablo nga matud pa niya karon lahi karon nga panahon. Atong gihuna-huna nga unsa ra karong adlaw, unsa ang kahigayunan nga gihatag sa Dios kanato niining adlaw. Matud pa ni Apostol Pablo, usa kini ka pinasahi kon ato kining masabtan. Kay karong adlaw matud pa niya, karon mao ang adlaw sa kaluwasan. Daghan sa mga tawo nga nangandoy og kaluwasan, apan wala sila makasabot nga gihatag na di ay sa Dios kanila ang adlaw sa kaluwasan, nga diin mapahimuslan kini sa tao ang adlaw sa kaluwasan, pero wa man masabti. Murag kadtong mga tao nga nakakita og binarita nga bulawan, apan wala sila kaila og unsay dagway sa bulawan. Ang ilang nahimo, ilarang gihimong sugangan. Magdungag silag saging, magdungag silag kamuti, dito nila itak-ang ni adtong ilang nakit-an nga bulawan, wa nila mailhi. Na may tao nga nanuroy og mga baligya nga banig, habol og moskitero, nakit-an man tong ilang sugangan, miingon ang tao, diin man mo ni ana kanang inyong sugangan. Sa amo nang nakit-an dito sa among uma, sa diha nga nagbugwal mi sa yuta kay among tamnan og kamuti. Og miingon ang tao, musugot mo, magbaylo ta, nini akong baligya o kanang inyong sugangan. Miingon ang tagbalay, oo, sugot kaayo,
di apagani diri uban, gitunol mga kaigsunan, unom kabarita, bulawan gidala sa tao, disgrasya kay kadtong mga pobre in taon wa man makaila og bulawan. Muna nga sigig pangandoy nga unta muharuhay ang kahimtang apan kay naanay kahigayunan wa manila mahatagi og insakto nga pagtagad. Karon mga kaigsunan nangandoy kita og kaluwasan apan ang kaadlaw sa kaluwasan gihatag na sa Dios ngadto sa tao ug matud pa sa Dios karon mao ang adlaw sa kaluwasan. Unsa may naa niining gitawag og adlaw sa kaluwasan? Matud pa ni manalag na Isayas 1:18. O mari kamo karon og usahan ta paghusay. Nag-ingon si Hiyuba, bisan pa ang inyong mga sala mapula, sila pagapution ingon sa nibi. Bisan pa sila lubos mapula, sila mahimong sama sa maputing balhibo sa karnero. Kining pulong umari kamo karon. Usa kini ka invitasyon. Kanus aman ang invitasyon. Ingon siya karon. Umari kamo karon. Basin moabot ta, moduol ta, sunod bulan, sunod tuig. Human na ang invitasyon. Kay ang invitasyon sa kumbira, karon ang kumbira. Og miabot ka, sunod simana na, human na ang kumbira. Ang invitasyon sa Ginoo alang sa kaluwasan, alang sa paghusay sa atong mga kasalanan. Ingon siya, karon, umari kamo karon, kay bisan unsa kadaghan sa imong sala, bisan unsa kapula sa imong sala, kini pagapution ingon sa nibi. Sila mahimong maputi sama sa balhibo sa karnero. Nindot ni nga imbitasyon. Pero hinumduman nato kining gitawag og karon. Kung ang Biblia maghisgot og karon, nagpasabot ka na og adlaw sa kaluwasan. Adlaw nga gihatagan ka og kagawasan. Kay ang unya, ang ugma, wala na ta masayod mahitungod ni ana mga kaigsunan. Busa, matud pa sa Isaiah 55:7, pabiyae sa daotan ang iyang dalan. Kano sa amo biya ang tao? Sa iyang daotan nga dalan? Matud pa ni manalag na Isayas, karon ang panahon, kay adlaw pa karon sa kaluwasan. Pabiyae sa daotan ang iyang dalan, og sa tao nga dili matarong ang iyang mga hunahuna, og pabalika siya kang Hiyuba, og siya maluoy kaniya, og sa atong Dios, kay siya mo pasaylo sa madagayaon gayon. Ang pulong karon adunay kapasayloan. Ang pulong karon adunay kabag-uhan. Pwede pa ta magbag-o sa atong kinabuhi. Ang pulong karon adunay kaluoy. Matud pa sa sinulat ni manalag na Isayas, ang pulong karon pwede pa ka mobalik ngadto sa Dios. Salmo 103:8, si Hiyuba maluluyon man og puno sa grasya, mahinay sa pagkasuko og madagayaon sa mahigugmaong kalulot. Dunatay Dios mga kaigsuonan nga maluluyon. Dunatay Dios nga puno sa grasya. Kanos anato matagamtam ang kaluoy? Karon. Kanos anato dawaton ang grasya? Karon. Kanos aman mudagaya ang mahigugmaong kalulot? Matud pa, karon. Pahimusla nato ang grasya sa Dios, ang iyang pagkamaluluyon atong madawat mapahimuslan. Busa sa giingon sa Buhat 17
versikulo 30. Kaniadto, sa wala pa masayod ang tao, wala lamang baliha sa Dios ang inyong mga kasalanan. Wala ko kahibalo. Ang akong mga kasalanan, wa kwentaha sa Dios. Wala ako isipi sa akong mga nabuhat nga mga kasalanan, tungod kay ako wala mahibalo. Mao nang gisulti sa Dios. Apan human ka mahibalo, ingon siya, apan karon siya nagsugo sa tanang mga tao bisan diin sa paghinulsol. Kadtong nangagi nga panahon, wala na to isipa sa Dios. Wala kita ilha nga kita makasasala kaniadto sa mga butang nga wala nato mahibaloy. Apan tungtungan ka sa imong kasalanan, human ikaw nahibalo sa mga pulong sa Dios. Human ikaw masayon nga adunay kaluwasan. O kinahanglan nga ikaw maghahatag og pagtagad. No? Human ang tao mahibalo, gikinahanglan nga siya maghinulsol. 2 Pedro 2:21. Kay alang kanila, maayo pa lamang unta, hinoon nga wala sila mahibalo sa dalan sa pagkamatarong, kaysa motalikod sila tapos mahibalo niini. Motalikod gikan sa balaang sugo nga gitugyan kanila. Maayo pa unta nga wa ko kapaminaw. Maayo pa unta nga wa ko makabasa. No? Manang uban mahadlok. Bible study tabrad, ay di ko. Kay basig mahibalo hinuon ko. Na maoy dako na hinuong sala nako. Matod pa sa sinulat dinhi sa Osias 4 versikulo 6. Ang akong katawhan ginalaglag tungod sa kakulang sa kahibalo. Tungod kay imong gisalikway ang kahibalo, isalikway ko usab ikaw. Kon hatagan ka nagkahigayunan di ay sa Ginoo nga mahibalo sa kamaturan, hatagan ka nagkahigayunan nga mahibalo sa kaluwasan, apan imong isalikway usab ikaw sa Dios. Matod pa sa Osias 4:6. Gitawag na ni og akong katawhan. Tao ni sa Dios. Pero gilaglag tungod kay kulang sa kahibalo. Gisalikway ang kahibalo. Ingon siya, isalikway ko usab ikaw. Ang tuyo sa Ginoo, 1 Timoteo 2:4, matod pa niya, nga nagatinguha, nga ang tanang mga tao, mga luwas unta, og manag pakakabot sa kahibalo sa kamaturan. Mao ni ang tuyo sa Dios, nga ang tanang mga tao, mga luwas unta. Dili niya gusto nga naay maimpirno. Pero nganong naamay unta. Nganong naamay unta. Atong tan-aon. Unsa may buot ipasabot niya na. Hebrehanong 4:7. Karong adlaw diha sa iyang pagsulti pinaagi kang David sa nakalabay na ang dugayng panahon sa mga pulong nga gikutlo sa unahan. Karong adlaw ini kadungog ninyo sa iyang tingog, ayaw ninyo paghahia ang inyong mga kasing-kasing. Maudi ay maunta kay ang tao nagpagahi man sa iyang kasing-kasing. Matod pa niya, ini kadungog nimo sa pulong sa Dios, kanang giingon nga karong adlaw. Unsay buot ipasabot niya nang gisulti sa Biblia, nga karong adlaw nagpasabot ka na og kaluwasan nimo, kaluwasan sa tanang mga tao. Pero
dili magsilbi ang kaluwasan nga gihatag sa Dios. Lucas 3 versikulo 6 ug 7. Dili magsilbi ang kaluwasan nga gipakita sa Dios sa tao. Nganuman kay ang tao nagpagahi man sa iyang kasing-kasing. Mateo 22 versikulo 14. Kay daghan ang gitawag apan diyutay ra ang napili. Ni giingon sa Ginoo, tanang tao gitawag alang sa kaluwasan, pero diyutay ra ang napili. Ngano? Matod pas Proverbio 1:24 ngadto 28, tungod kay ako nagtawag og kamo ming balibad. Akong gibayaw ang akong kamot ug walay tawo nga nagtagad. Apan gisalikway ninyo ang tanan ko nga mga tambag ug dili mubuot sa akong pagbadlong. Unsa daw ang giingon niya? Ang Dios nagtawag, ang tao ming balibad. Unsa ang pagkaluwas ni ana? Na ay mga pulong sa Dios gisalikway, na ay mga tambag, na ay mga pagbadlong, apan ang tao wala mo to. Ingon siya, ako usab mukatawa sa adlaw sa inyong pagkaalaot. Ako magatamay sa diha nga moabot ang inyong kahadlok. Mukatawa diay ang Dios. Moabot ang panahon nga katawan ra punta sa Dios. Sa diha nga moabot ang inyong kahadlok sama sa usa ka bagyo. O moabot ang inyong pagkaalaot sama sa usa ka alimpulos. Sa diha nga ang kasakit o kaguol mudangat kaninyo. Onya sila mosampit kanako, apan ako dili motubag. Sila mangita nga masingkamuton kanako, apan sila dili makakaplag kanako. Proverbio 1:24 ngadto 28. Karon pwede na to likay-likayan ang pulong sa Ginoo. Pero moabot ang panahon sa kalisod. Moabot ang mga panahon sa trahedya. Mosampit ta sa Dios o kataw-an ka lang sa Dios. Magpakiluoy ka sa Dios, apan ang Dios dili na motubag kanimo. Pinadayag ko no versikulo 3, bulahan ang tao nga ngadto sa kapunungan magabasa sa mga pulong sa propesya, ug bulahan ang mga tao nga magapatalinghog o magatuman sa naisulat niini, kay ang panahon haduol na. Naday kabulahanan sa tao karon kung siya magabasa sa mga pulong sa Ginoo. Bulahan ang tao karon kung siya magpatalinghog sa mga pulong sa Dios. Bulahan ang tao karon kung siya magatuman sa naisulat sa balaang kasulatan. 2 Pedro 1:10, busa mga igsoon, paningkamuti sa labi pagayod nga masiguro ang inyong pagkatinawag o pagkapinili. Naa nato mga kaigsuonan ang paningkamot nga mahimo tang tinawag, mahimo pagyud kang pinili. Tinawag ka pero wa ka mahimong pinili. Ingon siya, kay kung inyong himuon kini dili gayud kamo mahulog. Way kahigayonan ang impierno kon kita magpakabana sa mga pulong sa Dios. Amos 8:11 ngadto sa 12, ania karon ang mga adlaw moabot na nagaingon ang Ginoong Hiyuba nga diha sa yuta ipadala ko ang kagutmanan, dili kagutmanan sa tinapay ni sa kauhaw sa tubig, hinunoa kagutmanan sa pagpatalinghog sa mga pulong ni Hiyuba. Dunay dakong gutom, apan dili gutom sa tinapay, gutom sa pagpatalinghog sa pulong sa Dios. Og sila magalaroy-laroy gikan sa usang dagat ngadto sa laing dagat.
Gikag Manila, mutabok og Palawan, mutabok og Cebu, kay ang tuyo lang mangita lang sa pulong sa Ginoo. Gikan sa amihanan, bisan pa ngadto sa timugan, sina manalagan ngadto nganhi aron sa pagpangita sa pulong ni Jehova, og sila dili makakaplag niini. Moabot ang panahon igsoon nga ang adlaw sa kaluwasan mawala na. Mao ni ang mga tao maupay pagpangita. Wala na. Maupay paghatag og kaimportansya sa panahon. Wala na. Mura na og kanang tao sa buhi pa wa hatagi pagtagad, pagkapatay na maupay pagtiabaw. Gikinahanglan ka namo, gigugma ka namo sa buhi pa wa gyud wa hatagi insakto nga pagtagad. Mao na ang gitawag nato og duha ka managlahi nga mga panahon. Ang una nga panahon, panahon sa abundansya. Ang una nga panahon mao ang panahon sa kagawasan. Ang una nga panahon mao ang panahon alang sa kaluwasan. Pinadayag 22:11, moabot ang panahon, matud pa niya, ang mamumuhat og dautan pabuhatag gihapon siyag dautan. Og ang mga mahugaw papadayuna gihapon siya sa pagkamahugaw. Og ang matarong pabuhatag gihapon siyag matarong. Og ang balaan papadayuna gihapon siya sa pagkabalaan. Ang balaan, balaan na. Ang dautan, dautan na. Ang mahugaw, mahugaw na. Wa na'y panahon nga diyas pagkadautan, magbag-o ko, kay magmatarong ko. Wala na, sirado na. Mao na ang giingon sa 2 Pedro 3, versikulo 7. Apan pinaagi sa maora usab nga pulong, ang mga langit ug ang yuta nga karon nagalungtad. Gikatagana alang sa kalayo. Ginatipigan alang sa adlaw sa panudya og sa kalaglagan sa mga taong dili Dios non. Mao ni ang atong giingon nga duha ka managlahi nga mga panahon. Ang adlaw sa kagawasan og ang adlaw sa kalaglagan. Ang adlaw sa kaluwasan ug ang adlaw sa Ginoo. Unsa di ay buot ipasabot nining gitawag og adlaw sa Ginoo? 2 Pedro 3, versikulo 10. Apan ang adlaw sa Ginoo muabot sama sa usa ka kawatan, og unya ang mga langit mawagtang uban sa dagkong dinaguok, og ang mga kasugdanan sa kalibutan mga tunaw sa labayang kainit, og pagasunugon ang yuta og ang mga buhat nga aniya niini. Morning nagatbang mga igsoon. Ang gitawag adlaw sa kaluwasan, 2 Corintios 6:2, og ang 2 Pedro 3, versikulo 10, og ang Malakias 3:1 ngadto sa 4. So, adlaw sa kaluwasan ug ang adlaw sa Ginoo. Unsa ang buot ipasabot? Unsa may niya niining gitawag og adlaw sa Ginoo? Ang adlaw sa Ginoo mao ni ang adlaw sa pagtunaw sa kalibutan. Mao ni ang adlaw sa pagsunog sa yuta. Mao ni ang adlaw sa pagsunog sa tanan nga mga buhat nga niya niini. Matod pa sa 2 Pedro 3, versikulo 7, apan pinaagi sa maura usab nga pulong, ang mga langit ug ang yuta nga karon nagalungtad, gikatagana alang sa kalayo. Ginatipigan kini alang sa adlaw sa panudya og sa kalaglagan sa mga taong dili Dios non. Mao na nga sa karon mga kaigsunan, ni ay dako kaayong tambag. 2 Pedro 3:14, mga hinigugma. Sanglit nagapaabot man kamo niining mga butanga. Paning kamuti gayud ninyo nga mahikaplagan kamo
nga wala untay buling uhugaw o nga maanaa kamo sa kalinaw. Duha ka managlahi nga mga panahon. Usa nga panahon mao ang aplikasyon alang sa kaluwasan. Aplikasyon alang sa paghinulsol. Aplikasyon sa pagbag-os kinabuhi. Apan ang mubanos nga panahon ang gitawag adlaw sa Ginoo. Jeremias 46 versikulo 10. Mao kini ang adlaw sa pagpanimalos sa Dios niadtong mga tao nga wa maghatag og pagpakabana sa iyang imbitasyon sa kaluwasan. Ni ay mga pahimangno. Ang yawa nagatinguha nga ikaw dili makapatalinghog sa pulong sa Biblia. Aron dili nimo masabtan ang kamatuoran, siya magagamit sa imong mga higala, silingan, igsoon, ginikanan, og bisan pa ang imong mga pangulo sa relihiyosong pundok. Kini sila mao ang mag-aagni kanimo sa dili pagtambong o sa dili pagpatalinghog o sa dili pagtuon sa pulong sa Dios pinaagi sa Biblia aron ikaw malingla og dili makaangkon sa kinabuhi nga walay katapusan. Ani problema mga kaigsuonan, no? Kay ang muunay nato ato rang mga parinti, muunay nato ato rang mga higala, muunay og biay-biay, muunay og kantsaw, pareho sa panahon sa kaadlawan ni Noe. Sa diha nga si Noe gimanduan sa Dios sa pagpahimo og arka aron nga iniglonop musakay sa arka maluwas, malibre. Apan ang mga tao nagsigi og pangatawa, nagsigi pangantsaw sa diha nga si Noe misulod na sa arka. Si Noe og ang iyang pamilya misulod sa arka. Gikatawan, gibiay-biay sa iya ra pong mga parinti. Si Lolo Noe giango-ango na, tiguang na, naghimog arka niya pagyud ibabaw sa bungtod. Apan sa ilang pagkatawa, sa ilang pagbiay-biay, miabot ang unos. Sugod ng ulan, misugod na og tubo ang tubig. Ang mga tao mituo na, Lolo Noe, ablihimi, kay mustuo nami, musakay nami sa arka. Apan ang arka sirado na. Sa diha nga si Noe nakadungog sa tingog sa iyang mga parente, mga pag-umangkon nga nagpakiluoy. Misway si Noe sa pagduol sa pultahan aron sa pag-abli. Apan sa pag-abli niya, dili na siya makaabli. Kay ang mga anghel sa langit mao ang nagsirado sa pultahan sa arka. Diyan ang panahon na silang tanan nangamatay. Manang gitawag mga kaigsunan, duha ka managlahi nga mga panahon. Panahon sa kahigayunan o panahon sa panimalos. Panahon sa paghukom. Giunsa nimo ang kahigayunan nga gihatag sa Dios kanimo. Mana nga dili ta magpadala sa mga paglingla ni Satanas. Dili ta magpadala sa mga pagbiay-biay nga mao hinungdan nga makabsan kita sa panahon. Yan ang gitawag og adlaw sa kaluwasan. Ayaw padaog paniguro alang sa imong kaluwasan aron maluwas ka ikaw og ang imong panimalay.
Job 5:27 ani akaron kana atong gisusi busa mauman kana tulo timbanga alang sa imong kaayuhan. Kini mga pulong nga atong natun-an, mga pulong man kini sa Dios. Hinaot nga kini mga pulong nga mabuhi sa atong mga kasing-kasing. Ang Dios magpanalangin kanatong tanan. O ako, si Kapaglaom Charlie Ranes, magakalipay kanimo sa imong pagpaminaw ni ining atong gisgutan kay mga pulong man kini sa Dios alang sa atong kaluwasan. Hinaot, kadili ka makalimot sa pag-like o pag-share ni ini alang sa ato nga mga kaigsuonan o pag-subscribe sa atong YouTube channel sa SDA Ranes.